Hello guys, good morning. Kami karon sa apil ni Kuan gini. Usa na siya. Tinitin siya. So good is magsaysay ayun sa San Pedro. Early in the morning. Hello guys, good morning. Kami karon sa Magsaysay Park no. Dili kasugod ang Gimong Parid. Mali ang Gimong Parid karon sa buntag din sa Loob City ang Penitential Walk and Holy Sacrifice of the Mass. Tibok Davao ni 23 ka parokya nga ni apil diri sa Kuan diri sa Gimong Penitential Walk. Apil na ang Island Garden City of Samal, ang Piña Plata, Babak ug ang Kaputian nga apil sa pinimahong activity diri sa Davao City. Nya ang kini sa Boulevard dapit dili mi sa may magsaysay ka sugod og lakaw paingon sa San Pedro nga simbahan. Nya wala ko kabalog asan ni sugod ang kuan kining gikan sa Samal Island o kiningikan sa kining Lasang asa na sila nagsugod og kuan lakaw. Ang diri sa Turil, ang Turil o kining sa Kalinan diri sila sa Coastal Road sugod og lakaw. Tama-tama sad nga baklay panington ka paingon sa San Pedro. Manakit di mo hang pil og binaklay. O na kini nga kuan kini nga activity himo ni kay tungod ni sa nagampot ka sa Ginoo nga maundang ning korupsyon diri sa Pilipinas kay mogilala ning mga korupsyon diri sa Pilipinas. Na ang kuan San Pedro Cathedral na may diri sa may Cathedral San Pedro Street ang misa gihil diri sa may kuan sa Rizal Park diri sa may Rizal Park ang gihil ang kuan kini siya nga stage diri gihid ang kuan yang misa karong alas 6 ang misa magsugod nga kini karon kating daghanang tawo nga niapil sa kining gihimo nga activity dis Davao kanang lain nga parokya dis Davao ang kuan ang niapil diri kini siya nga nagsingabot ni mga kayo bagong gaabot gikan ni bat asa gikan ning kuan gikan sa asa ning pani nga parokya ni tiligana ni gikan sa Coastal Road gikan ni nagsugod og sa baklay mga patiligana mani karon na nya wapit na pila ini mga abot gikan sa bat asa dapitan ni kinakara sa gikan lasa gidulay itong lasang tibungko na Bunawan kini sa Samal Island manang gihimo nga activity karon nya kami kay maghuot man diri mi sa simbahan ni lingkod kini nga area diya may naglingkod kay ang dito sa Rizal Park pating daghan namang tao daot naman pating daghan na pati diri sa may sanggunian nga building pating daghan na tao kuno pating daghan ng tao nga abot di pa jud ni mao na pa jud lain na pagabot sa hakalandag na jud kayo na daghan jud po nangabot gikas lagyo nga kuan sila nga lugar manang na dugay sila kabut tama-tama pud niya uban magsugod ang misa man siya timaga apil na ang kuan sanggunian at talagahan ng tao nagapisto ang diri mis katedral ni pisto kay marag dili kay sasaw na nisulod na maka laisiya makaihi pa ka. Sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloan kami sa among mga sala, luwasan kami sa kalayo sa impyerno, ug dad-a ang tanang mga kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Hilabin na kayo kadtong mga nanginahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Amen. Ang ikaupat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos ng Bata dito sa templo sa Jerusalem.
Magampo kita alang sa simbahan sa Pilipinas nga mahimong tinubdan sa paglaom o timaan sa pagkamatinud-anon sa kalibutan nga puno sa panikas o kasakit. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, kinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Bulahan ang niila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kayo maangko nila ang paghari sa Dios. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Bulahan ang nagsugo. Puno na ni Dirirol, kaya lingkod mo mga tao. Paglipay o pagmaya kamo, kay dako ang ganti na kitagana alang kanityo dito sa langit. Giingon sa Sa bilang may San init na Pedro Church. paagi, Apil mo sa pagpasipala ang Provincial. mga propeta, ran kahiula. Gipahigayon din sila. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan manusaw. Mo ang bago nga bago na pong nangabuto na buntagan sila. Mo ang gikaslagyo ni nga kini mga kaning bago nga abot kan bagaaya pa nila. Kan gikan sila ni Samal sila o sa mga island o kini gikag lasang kay na buntagan jud sila binaklay kay hindi San Pedro. No, baga kani sila. Mali bago nga abot karon buntaga. O panabang ang ikalima na misteryo sa kalipay, ang pagkawala o pag-ikapla kang Jesus sa templo, kaliwala sa mga maki. Sweet lang yun.